dunay lain-laing paagi ang yawa pag daot o pagbuntog sa Ginoo dinhi sa yuta o sa mga sumusunod sa Ginoo. Usa niini kaning kasina. Sa in English anang kasina? Envy. Usa na sa 7 capital sins. So kana may mga weapons ni Satan kanang capital sins. Nya kung di ka makuhas usa, arikas usa, ana. Nya usa ni ana ang kasina, envy. Mo na nahitabo sa unang pagbasa, nasina ang napulo ka igsuon ni Jose, anak man ni sila ni Jacob. Sila ni ang naglangkob sa 12 ka tribo, 12 tribes of Israel, nga nahimong piniling katawhan sa Ginoo, pero sa proseso sa ilang pagtubo sa wapa sila mahimong mga nasod. Nasina dining napo kabuok kay si Jose, pinangga ni Jacob, mas pinangga kay kanila, unya naa pagyoy extra gasa si Jacob si Jose, kamao siyang mo interpret og mga damgo. Kana bang mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo pinaagi sa damgo sa tao or iyang damgo baka nana. Mura sa dog si Jose bana ni Maria, makahibaw siya sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa iyang damgo. Pulos ni sila Jose. Ambot kahaog si San Jose bana ni Maria gi tuyo baka ning nga niya sa Jose kay damgo sa dangiyang murag master ba sa pag-ilas Ginoo. Unsa man ning kasina? What is envy? Ibaw mo? Basin ba o gwata kay bao nya gasigi na dita gamit ani. Wa mo mo gamit aning kasina? Kana bang mamintal og balay ang imong silingan? Ganahan sa kang mamintal. Anang magpa-colors buhok ang imong silingan? Ganahan sa kang magpa-color sa imong buhok? Mangiskis yas kilay? Ganahan sa kang mangiskis sa imong kilay? Magpaputi siya siyang naong? Ganahan sa kang magpaputi sa imong naong? Nag-TikTok siya ni sikat man sa social media, ala TikTok sa tangtanan ana no, naninda og barbecue imong silingan, nikita man tapad sa kag paninda. Hangtod na lang noon mas daghan pang tindahan kaysa mamalitay ana bang una siya mga makita nato sa kasina, wa mo ana mabiktima. Nagpablan sa sana kana nagpariban sa buhok imong kaila, pariban sa ka balag way kwarta basta mariban ang buhok. Pero nindot sa tingali no mo ang imong silingan ba mo palit og slot, palit sa ka kana murag unsa na kasina na unsa na agi atong kuanon ato ni siyang i-distinguish niya. Ang kasina mao ang bati nga pagbati kuan ba negative feeling sa pagkakita nimo nga na bless or na tagaan og grasya ang imong isig katao. Kana bang mura kag maglagot, mura kag masuko, mura kag mahagit kung naa kay nakita nga ni arang-arang nga imong isig katao. Kana bang musulti dayon ka, labaw pa ko ana oy, kamao sa ko ana oy, angayan kong hatagan ana oy, ana mo na siya kasina nang maglagot bitaw ka. Di ko na be lingi ako no imong tupad ina kasuway ka na
nakasuway ka ng kasina nang mura kag maglagot kaniwa ni exempted dato, pobre, pari, madre kanang mga aktibo din ni simbahan kanang sigig simba, sigig brunda kana makuha tanan kanang sigig lead o rosary kada kadlawon kana kuha gyapon na basta di kabantay unya doble ang impact ani double impact man ni siya ang tao nga nigamit aning maong armas ni Satanas makadaot siya siyang isig katao nya madaot sad siya hinuon mao man ginay impact sa sala mo gamit gani kag sala madaot ang imong isig katao apil sa kagkadaot muna wa gyoy sana why winner aning sala ang sala wa gyoy winner labi na ginang envy kanang jealousy kanang anger why winner ana o dili na win-win or winner loser pulos gyud losers tanawa ha unsa gibati sa igsuon nila ni Jose sa wap si Jose mo abot na disturbo na sila galagot na sila din sila mahimutang bisag maghisgot las nga ni Jose surok na ilang dugo kamo din way mo surok nga dugo inighisgot nga padersiano ha basig ba inig kabati ninyo nga padersiano maglagot na mo kana inigsod na ko dire kakita ninyo padersiano mo dahil bumisa sa inyong bation malipay mo o maglagot may tagdi mo bakakon pero naipipila nga makadungog og nga padersiano maglagot kana nasina ba niya ang say sunod buhaton sa nasina na-destroy naman siya di naman siya mahimutang pahilomon tika kay ikay hinungdan nganong di nako bahimutang nganong madisturbo nako patyon tika mao to ang ilang gibuhat yan na ni anang kakadisturbo na to pinangga kay ning animal na ako nun ni talent bekon patyon tani siya tan-aw na to bag unsa pa nang iyang damgo-damgo diha ang kuya no simba ko lang ingon patyon tani may kay nimo baligyag slat sige lang ni kahalin og slat ato ning patyon be stila no okay ra gyapon aron di matiwas og kahalin ang kuan kahimo ang kumbinto unya na lang ikuan ay ikahumas kumbinto mo na paspasin ninyo palit basig hapit na kopatya nyaron kalit na mo kalit og so diha nya kanang gabantay pultahan unahon nagpusil kaya isunod dayon ang kaning na naglingkod di mawahin ning gabarog no okay na ninyo takibaw ka ng kasina kato dahil dito sa laing lugar Texas ba to nag-worship murag di man to mga Katoliko pero nag-worship sila ang tao dito sa tabok dan kalit lag tabok girak-rakan dito sa simbahan nagalingog-mugan ting ito siya sa kamodab sige mo lipay-lipay praise the Lord mo diha ako di reporting daghanan akong problema may pag magtabla tani to yan girak-rakan dito kanang kasina pulos gina distraction natanawa ng mga taong masinahon di ba musimba na kusmod lang yapog naong lagi magsige panagmahay sa Ginoo ikaw Lord wadyo ka minaw na ko katunin mo itaga ang maayo sige pa kog simba diri sige pa kog hugs kuliktam maulang yapoy akong kahimtan magana na sila si Jesus na biktima sa dana tungod sa kasina sa mga pari ha sinahon sa dining pari
Mga pangulong pari pagyod nya sa mga pangulos mga Hudiyo tungod sa ilang kasina giplanuhan nilang patyon si Jesus ug natuman gyud ang ilang gihimo. Lansang nga pari mo hinungdan ana. Ako nagpari ko, apil na ko ana. So karon unsa may itong buhaton kung sudlan na ta ni anang kasina envy. Ang gusto ni Jesus kinahanglan nga atong patyon ang atong kaugalingon. Ingon siya, deny yourself. Monay hinoon mo ginay solusyon sa tanang sala, generic solusyon. Pero unsa may imong patyon specifically sa imong kaugalingon kung naa na ng kasina kanang pangambisyon nga naa kay honor equal or labaw sa nadawat sa imong isig katao. Unsaon man nimo na pagpatay, ilisi og appreciation. Dayga ang Ginoo tungod sa mga maayong butang nga nahimo niya nganha sa imong isig katao. Salamat Lord kay ang iyang anak na valedictorian ang ako nahagbong. Anak. Salamat Lord na promote siya ako na demote sa trabaho. No? Kanindot ana. Salamat Lord kay nindot kay silag balay ang ako nag-anam nagkaguba. Ana. Muna diri sa atong tubag sa Salmo sa tigingon kanindot ani hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Isipa gyud nga ang Ginoo mo'y naghimo aning mga katingalahan dili ni mahimo sa tao. Unya kay gihatag mas Ginoo ngadto niya ang mga nindot nga butang. Then dayga ang Ginoo ay pagsigig kasina kay di man na iya sa Ginoo man na. Wa jud koy laing gipangandoy aning nahitabo ron nako kay kaybaw ko nga mawa ra gid ni anytime o kwaon na nis Ginoo mawa ra gid ni di gid ni ako. I never feel nga na ako'y giangko nako nga sikat nako. Wa oy ang ako lang yun makahalin lang yun dagslat. Mahuman lang ning mga project sa simbahan mopahuway nako adto kos kahugan wa man dito'y karsada di na mo kaadto. Matog ko dito tinarong mag-uma ko dito hangtod maligid ko kay bakilid mo na among uma patay dayon sa hilom. Ano? Ato ko dito mahuman lang ning ato mga proyekto dinhi. Kanyang atong kumbinto basig mahuman ni og di pa tamatay 35 million man ni atong budget basig mahali na ni tanan atong slots. Murag pati nga karon taud-taud lang nako i-report tingali og naa og wa sad wa tay ka report nya og ang ako lang point disown the honor mo ginay panglaban sa kasina. Disowning, let us disown our honors and appreciate the honors of others. Dili sila'y atong daygon, iapil lang nato ang Ginoo gyud daygon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Unya kay kita may natungdan panalitag nahatagan sa tag nindot i-disown. Ayaw i-claim nga ako ning right, ako ning kabtangan. Muna diri sa atong ebanghelyo silutan sa Ginoo kadtong mga saop nga gipatay ang tag-iya kay gusto nilang angkunon ang parasan nga dili sila'y gahimo. Ako ba'y gahimo ani nga ingon aning mahitabo kanang inigwali mo katawa mo dili oy wa ko magpakatawa kay seryoso kong mapagkatawa. Okay ba na ako mga ginikanan di kay ko tigpakatawa seryoso ko
kamo lang nganong mga tawa mo. Wa ko kay bawa na. Iya ginas Ginoo. Pero seryoso ko, sakit man kay ko manabi. Bantay mo ana. Oh, ikiha man ko usahay kay sakit ko manabi. Pero jotera no mo kiha, galabi ang mo katawa. Ana, kanang katawaan lang ba? Kamo wa mo plano de ikiharon. Masig nagplano na mo. Pero ang gipaningkamutan lang gid nako unsay ipahatag, ipabuhat sa Ginoo, mao lang gyud buhaton. Nya kay moingon man ang Ginoo nga ingna na sila o nga kanang mga bit maimpierno, di ba mukatawa na. Ang mga bit maimpierno, ang mubiyas ka bit malangit. O ana, di ba? Magkatawa dayon. Hawa man mo katawa. Sige, manindog ta. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the